Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. May buntag kanaton tanan. Kumusta kamon tanan og welcome sa tuang programa. Karong buntaga sa tuang pagkulok kauban. Tuang pagkulok kabildo mga sukindig paminaw karong buntaga. Straight to Onya una sa tanan at ato ang pasalamatan ang ato ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain nasab nga adlaw, lain nasab nga gayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Sabado, pizza 13 na sa bulan sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Kumusta ato ang mga sukindig paminaw, ato ang mga pinanggan dig paminaw na minaw karong mga orasa. Sayong nga naminaw, sayong nagtikaw-tikaw, sayong nanikay-sikay ni ining taknas kabuntagon. Mayong buntag ninyo dihan tanan ha. Straight to the O point. niya sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyok maoy regular anchor. Karong buntaga mga sukindig paminaw. Kanyo ang kasamtangan nga makauban Radyoman Benji Olpos Tanghian ang mag-uban-uban kaninyo diri sa iyahang programa usa. Tungod kay dunay importante sa gaayo nga gilakaw sa Attorney Rufil. Muna nga kita makasama maoy mag-uban magkuyog karong buntaga. Straight to the point. Anya to ang magsunod agwanta-agwantahan na sadta ninyo ha. Kumusta mong tanan ha? Onya dugay-dugay tangwa makadalas programa ang Attorney Rufil. Usab mga sukindig paminaw onya karon doon nala importante kay si kaso sa onya kanang naang mubalik ra to ha. Muna nga kita lang sa agwanta-agwantahan ninyo karong nga buntaga sa iyahang tulumanon sa iyahang programa sad mga kasama. Okay, arita sa tuang mga isgutanan sad karong buntaga. Ato ang tagag pagtagad kay matod pa ang tibuok Pilipinas kagabi nagkaguliyang human kalit nga dili na ma-access og nibag down ang Facebook, Messenger og Instagram sa Meta. Straight to the point. Nibalik na sa normal hinoon ang maong social media platforms pagka alas 11:40 na sa gabi. Straight to the point. Daghan kay intaw nakugang bitaw mga sukindig paminaw. Unsa man ni nahack ba ni? Gihack ba ni ang ato ang account ng Facebook? Mismo kita mga kasama na nahibong ta kay kanang naang tultong nga nagprepare ta ba no? Nagprepare ta sa ato ang programa kagabi sa Straight to the Point Evening Edition. Nagpreparar ta kalit man lang nawa makasama ang kalit lang og log out ang Facebook. O sa may nag-log out ani nahack man tingali ni. Onya pagka sunod ayon mao ang Messenger. Ang Messenger kasamang nisor kalit lang nawa. Onya kanang naang kuna wa na ang mga Pilipino ani katulog yung sayo. Katulog og sayo may gani kay dili kay tantong dugay sad ni balik dili kay tantong dugay ni balik ang na-open naman sa giya or ma-open kay ang kuyaw ato ba og kanana ang kwan in town na balakas sad ang katumang ginagmay nato katong mga bag-o pang nagsugod nga mga vloggers bitaw kasamang Marisa nagkuan sad sila na balaka town ato mga vloggers ang mga content creators kasamang Nestor kay wa pa gani sila masulduhis Meta mos ginhawa in town nilang paningkamot aron makasuldong Meta unya na wagtang na hino. Batit kuan pa kanang naang sumabagod pagkuan bitaw pagbalik bitaw sa Messenger pagbalik sa Facebook porte daghan ng gayaw-yaw sa kuan social media daghan ditong gayaw-yaw mga sukindig paminang uban ang utana nga sus nagdahom nagyugog nahak nga ko ang Facebook. Amo na nga kanang naang kuan agrabiha no kun ang Meta mo ingon nga pananglitag i-off nila ang Facebook sa usa ka pagpamilok lang mawagtang giday kasamang Nestor dayon. Amot ka og katonto ang robot nga tigbantay ni Meta basi og nakatulog to. Nakatulog ba unya ang katong computer nga maoy ga-operate dito sa kanang naa nga Facebook kasamang Nestor basig na sikaran to ba ha? Nasikaran ba ka tor unsay nahitabo ato?
Ang ano nakalitog kapaong mga sukindig paminaw kay sa baka basi og katubang nagpiyong-piyong to kasamang nistor samtang nag-operate ba. Nagpiyong-piyong ana unya nakalit og kanang naang nakalit maka ha og kahulog natagakan maka ha. Sa mo na nga ibalik yun na lulamit sa balik yun ang mita kasamang nistor kay kanang na nga lisod kaayo. Karon ra ba hasta to mga senior citizen gani sa magagmayng bata wa na tuwa na tutok social media. Kay mo nang kalakiha pananglitan o si bako palayg mawala ang Facebook kasamang nistor na balik kita sa uso mausog yung kuan dampa pitik. Katong buwan-buwan katong tuag yung makaraan nga mga dula balik dama ikaw may baka mo dama kasamang nistor balik itong dama. Samtang nga sa laing bahin nagitumbok nga suspek sa kamatayon sa usa ka mag-inahan sa barangay Balod lungsod sa San Fernando human sila gipanghiluan nadakpan na sa kapulisan. Straight to the point. Ang mao nga suspect mao di ay ang best friend sa biktima. Straight to the point. Tagag pagtagad magkasama kay kanang naang kon mauhon manggaling ni kaya nga best friend da di ay maoy suspect kasamang nistor. Amo na giingon nga dili tanan nimong higala. Dili tanang higala nimo imuhang amiga ha. Straight to the point. Sa mo na nga kana kuno nga best friend kuno kanang naa nga basta best friend mo kuno best enemy kuno na. Nimo amo tunoon dili tanan. Dili tanan pero dili lang gyud mo kumpiyansa. Dili lang gyud mo kumpiyansa sad. Mo na nga kanang naang uban dili gyud mo salig. Importante nga bisag unsa ninyo ka best friend ang kanang mga tinaguan diha nimo kasamang nistor dili gyud na nimo ipagawas tanan ngadto kaniya. Straight to the point. Samtang sa lain nga bahin ato hatagag pagtagad kay duha ka mga Pakistani national patay sa nahitabong disgrasya o panagbangga sa usa ka traktor o minivan sa barangay Giso, Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Samtang nga kanhi Capitol Consultant nga si Byron Garcia mag-atubang o trial alang sa gialigar nga paglapa sa Republic Act 11313 o Safe Spaces Act human nakinihuman sa iyaha nga mga post sa Facebook nga mga videos nga mibastos ka nga Cebu Province Public Health Consultant Dr. Elise Nicole Catalan. Straight to the point. Ang arraignment o pre-trial batok kang Byron gikatakda nga unya sa Hulyo 19. Straight to the point. Inumdum kang Byron kasamang nisto. Hulyo 29. So ang yahang kanang naang pre-trial unya sa Hulyo 29 di ay kasamang nistor ni Byron sa muna nga kanang naang nakakita na gyud katapat ang mga uploker. Kita na gid sa katapat kasamang nistor. Kining ni ang imuha nga amigo magining kasamang nistor. Amigo maning kasamang nistor karon na lang ni nga wa kay sila magka-amigo nga pag nagsingabot ng eleksyon. So mo na nga kanang naang kuan ni siya. Kanang nang gidakop ni siya mga sukindig pamilya. Pero doon naman to ipiyansa no. Doon na to ipiyansa nga gi-offer pero 108,000. Nga katonto ang piyansa hinoon nga gi-offer mga sukindig paminaw ang kanang naang korte para sa iyahang temporaryong kagawasan kasamang listor. So muna nga kanang naang ipod bitaw maayo dili maayong palabian kasamang nistor na kanang imuhang punta kay balo basig didaig grato siya didaig grato siya ni kanang naang Dr. Catalan pero kanang imong pagdaig nga malisyoso dili ka na maayo so muna nga kanana ang kuan daga nakahinumdom ay nalimot-limot naman tatang Byron no. Nalimot-limot tatang Byron karon nakahinumdom ta aning ni ang nalutsan sa mga sukindig paminaw og kanang naang nalutsan sa warrant unya gidakop sa kapulisan mga sukindig paminaw.
Una nga kanang naang lang saon na nga na puli-puli ra ning panahon kay sige bitaw ka og panggukod, sige bitaw ka og file og kaso, sige bitaw ka og file og kaso batok sa ini nila ni Gobernador Pambari 4 ug uban nga mga kanang naang kontra ninyo sa politika na de karon de at least kuan pod kanang naang balos-balos man gyud panahon. Panay giingon nga bilog ang mundo. Samtang nga sa laing bahin na dugang nga mga hinabang nga gipaabot nga iapod-apod ngadto sa Mindanao human na sayran ang gawa sa Cebu City nga mohatag og 5 milyones pesos nga financial assistance sa General Santos City. Ang Mandawi City mohatag usab og 1 ka milyon ka pesos nga cash aid ngadto sa Jinsan. Straight to the point. So una nga ni-announce mao ang Cebu Province nga muhatag sila mga sukindig paminaw gani murag nagpadala na dito og mga hinabang sad ang probinsya Sugbo kag ipanguluhan ni Cebu Governor Pambari 4. Niya ang Cebu City nagipanguluhan ni Cebu City Mayor Nestor Archival hatag sad mga sukindig paminaw og kanang naang 5 milyones. Ang Dakbayas Mandawi hatag pod sila og 1 ka milyon karon ka pesos para sa Jinsan, no? Asong uban nato nga mga syudad, uban nga mga lungsod nga dunay pundo, dunay ikagahin o ikahatag ngadto sa kanang naang nga mga nabiktima intaws linog dito sa Jinsan, dito sa Rangani Province. Pwede sad bisag pila ka sa mga nisto, pwede sad sila nga mopaabot at least matampo-tampuhan na. Kay karon na dito mga sukindig paminaw sa Sarangani Province ang mga hilit-hilit nga mga barangay wala pa kayo maabtig tabang. Ang mga hilit-hilit nga barangay wa pa masangko gyud sa mga otoridad sa gobyerno para hatdan og tabang taon. Ang uban dito sa bukid ang gikinahanglan tubig, pagkaon og tambal. Tungod kay kadtong hatol sa paglinog wa ang mga tao dito ni inuman las tubig nila nga dito silit-hilit nga dapit unya naglain in town ang tiyan, naglain ang lawas kasamang Nestor mo na kinahanglan sila og tambal ngadto. Ang uban nanulhog na lang gud gisaka gabal-habat in town paingon diri sa patag mga sukindig pamin aron maka kananaa makaangkon og tambal in town. So muna ang nga tuwa nga mga opisyales labi na to mga congressman nga mga napaldo. Pwede man Congressman Sugbo daghang paldo. Anya sa Mindanao sa Mindanao labi na to mga ni pirmas impeachment paldo man kuno to mga ni pirma hasta tong ni dawat mga sukindig paminaw sa o katong dunay mga flood control nga mga issue. Itabang na ninyo may na lang nga madidak-didakan ang inyong gaba. Apil bas didaksios gaba na kasamang Nestor. Samtang sa laing bahin na Coach Tab Baldwin na nitingog na kabahin sa nahitabo sa duha ka mga basketballista sa Ateneo nga silang Rene Baterbunia o David Adile. Nangayo kini og pasaylo alang sa hitabo sa maong batan-on mga atleta. Straight to the point. Ay bitaw in town sab kaayo tunto ang maong mga basketballista mga sukindig paminaw onya kato si Rene Baterbunia ni abot na dito sila sa Mindanao onya dito silang eskwelahan sa Ateneo agi dala usa ang ihang patayng lawas ang ihang mga fans good kasamang Nestor ang ihang makaparintihan og mga classmates kato nga mga daghan kayo nga mga nakaila o mga ni-idolize in town ining maong batan-on nga basketballista. Dito galinya ang kaning ni ang mga kanang na ang buot mo sudong, buot mo tan-aw mga sukindig paminaw sa iyahang kanang na ang lungo no dito sa Ateneo mga sukindig paminaw sa Davao. Mo na nga kanang na ang tingog naman tong ilahang coach pero mga tao suko kayo mga sukindig paminaw. Straight to the point. Samtang nga sa lain nga bahin Congressman Terry Redon adunay gibutyag nga adunay bag-o nga mga ebidensya ang prosekusyon alang sa impeachment trial batok kang Vice President Sara Duterte. Straight to the point.
Kani mga congressman yung mga sus, ha? Purialas mga tarong mga congressman. So niingon si Congressman Terry Ridon karon nga aduna kunoy bag-ong mga ebidensya sila nga nakitaan ang prosecution team batok ni Vice President Sara Duterte nga matod pa mao kini kuno ang usa sa mga basihan nga makumbikto gyud sa impeachment mga sukindig paminaw si Vice President Sara Duterte. Baypay kaning inyuhang pagpangalap og ebidensya, kaning inyuhang pagpangalap kunuhay og mga ebidensya batok sa VC kay dali kayo, paspas kayo, pero kaning pagsulbad nyo sa flood control, pagsulbad ninyo sa mga malitang kwarta, Ridon, Akong inyong imbisigaran si Vice President Sara Duterte na ingno ninyo daghan kuno kayong kwarta, milyon kuno kayo nga kwarta, daghan kuno kaayo nga mga property si Vice President Sara Duterte og sa iyahang bana, nahibulong kuno sila. Unya wa ka mahibulong wa ka mahibulong sa imong amo nga daghang helicopter dong, Ridon. Kana bang murag dako kay sampalong mga sukindig paminaw nining uban nga mga miyembro mga congressman nga kon kana makapasangil grabe mura og limpyo mga sukindig paminaw murag kinsang santusa. Straight to the point. Samtang balita dito sa gawas sa nasod, US President Donald Trump ni kanselar na sa military strike sa Amerika human giingon nga adunay kalambuan sa negosasyon tali sa Iran. Straight to the point. Adtong miaging adlaw mga sukindig paminaw niingon si US President Donald Trump ang iyang bahad nga matod pa ang Iran kuno makaangkon og very hard tonight nga atake mga sukindig paminaw no atong Huwebes mantingal ito ni bahad sa buntag pagkagabi nga atakihon yo kunong Iran kasumang nisto og iyahang kontrolon ang mga kanang naang mga oil sites dito sa Iran Rabis Trump, puti isugas Trump ato ngon sa kinahanglan gyud nga ba di gani ba makapuliki gyud panagang pagkagabi andam na intaw ng mga tao dito mga gabi sa man tanawon ko natong naabay manglupad nga mga bomba be wa man di ay kini si Trump hilig sa ni og bahad-bahad si Trump pero may na lang pong wala. Malipay na lang putang wala ka sa mang nisor kay gisirhan na rabatog balik ang Strait of Hormuz. Kani guban pa nga masgutanan sad mga sukindig paminaw ato ang hatagag pagtaga diri sa tuang pagkulo kabildo og sa 93.9 IFM